We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Central and Eastern Visayas, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong hapon na kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan o kanangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Dalsal. Nga maghatod sa labing dakog mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Cebu. Cebu City Mayor Edgardo Revilla muli sa iyang trabaho sud sa tulo ka semana tungod sa iyang gihambin nga balatian. Nasayran nga dugay na siya ang gitambagan sa iyang mga doktor apan padayon siya nagtrabaho gumikan sa pandemya. Samtang Cebu City Vice Mayor Mike Rama magsilbing acting mayor sa Dakbayan sa Cebu. Ania ang report. It is in the spirit of transparency and accountability that I am making public the state of my health. Sugod na og mga adlaw ang tulo ka semana nga leave of absence ni Mayor Edgardo Labella. Gipadayag sa mayor nga dugay na siyang gitambagan sa mga doktor nga mopahuway og igo-igong panahon human makasinati og suliran sa panglawas apan giangan-angan niya kini tungod sa trabaho sa syudad ilabi na sa panahon sa pandemya. Karon nga niubos ng kaso sa COVID, mopahuway una siya samtang hilingon sa mga doktor matag karon og unya ang iyahang panglawas. Bag-o lang na confine sa ospital ang mayor tungod sa slight pneumonia. Samtang niadtong Enero, na ospital usab kini tungod sa iyang ear infection. Gibutyag sa mayor nga gawa sa ear infection, nakasinati usab di ay siya og sepsis nga nagbutang sa iyang kinabuhi kaniadto sa peligro. I have come to realize that it is important for me to focus on my recovery and I can also take care of the people of the city of Cebu. Magsilbing acting mayor si Vice Mayor Mike Rama nga mao'y modumala sa mga kalihukan sa syudad. Dako akong pagsalig from Vice Mayor Mike Rama for he will be able to perform the functions as acting mayor. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Lapu-Lapu City Health Office gitagalan sa Interagency Task Force nga makaduso silang master list sa 70% nga population sa Dakbayan nga mabakunahan na sud dining buwana. 50,000 sa 318,000 nga maoy 70% nga population ang natala sa pagkakaron. Siluan Mirundina sa report. Sa pagkakaroon, 14,800 pa ang nabakunahan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu alang sa first dose, samtang 4,200 ang nakakompleto na sa second dose. Apan gipahibaw ni May Cheryl Tipait, National Immunization Program Nurse Coordinator, nga may 1,100 ka mga doses sa bakuna ang nahabilin o gipaabot nga mahurot kini karong simanaha. Samtang gipahibaw usab ni Tipait nga gitagalan ang Dakbayan sa Interagency Task Force hangtod karong buwana nga makaduso sa master list sa 318,000 nga mao ang 70% sa populasyon sa Dakbayan nga mabakunahan. Apan sa pagkakaron, 50,000 pa ang anaa karon sa ilang master list. Ang giingon sa ato ang IATF nga at least karon nga month sa June
ato na nang makuha ang ato ang master listed nga 70% sa ato ang total population. Hinuon masaligon si Tipait nga makuha ra ang 318,000 ka mga tawo nga malakip sa master list. Miabag usab ang mga kawani sa mga buhatan sa City Hall sa pagtabulate sa mga ngan sa gustong magpabakuna. Sa milabang Sabado ug Domingo lang, miabot sa 3,500 ka mga tawo ang nalakip sa master list. Samtang gipahibaw ni Grace Mary Karungay, nurse coordinator sa City Epidemiology and Surveillance Unit sa Lapu-Lapu City Health Office, nga mipasalig ang IATF nga muhatag sa gidaghanon sa mga bakuna base sa master list nga mahatag unya sa dakbayan. Ang katong sa IATF kang General Mel nga if na master listed na namo anang 318 kana pod eventually iyang mahatag na number of kanang vaccines. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Sulod sa usa ka semana kapinsa na po na ka mga disgrasya sa kadalanan ang natala sa dakbayan sa Talisay. Pipilaan ini na hulikam ang report ni Femery Dumabo. Usa sa mga nahulikam, kining nakamotorsiklo nga nagsubay sa Cebu South Coastal Road padung sa Cebu City. Makita sa CCTV nga naka-warning signal na ang traffic light aron mohunong ang mga motorista. Ug ang kusog nga nakapadagan nga motorsiklo kalit nga ni brake maong nasarasay ug nalamba. Samtang bus versus bike usab ang nahitabo diha sa may Dan and Bacalso sa barangay Tabunok. Makita sa CCTV nga busy ang Dan sa kadaghang sakyanan nga nangagi. Apan kining pula nga bus, kalit lang ni hunong. Sa tubangan ni ini makita ang nalukapang nga lalaki. Nga matod sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kon City Toda, usa kini ka siklista. Samtang laing nakamotor nga nisuway pag-apa sa red light, na disgrasya na hinuon og nakaangin pa sa laing nakamotorsiklo. Kini mo ang naka-big bike nga gikan sa norte, niliko pa wala bisan kuni go signal na sa pikas nga bahin. Maong nahitabo ang head-on collision, tali niya og sa laing motorista. Gitog aninuon sa City Toda nga minor injuries ra ang naangkon sa mga riders nga nalambigit sa maong mga disgrasya. Oba ni John Solon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Aron maabagan pa ang kampanya kontra COVID-19, kapulisan sa Mandawi mihimo og lakang aron maimplementar gayud ang social distancing, ilabi na kung anaa sila sa field samtang nagtrabaho. Ang report ni Nico Sereno. Kining mga ID tags nga dunay abiso ang gipasulob karon sa mga pulis sa Mandawi City. COVID-19 alert kini nga nagpahimangno nga posible kunong carrier sa virus ang nagsuot ni ini maong maayong mulikay na lang gyud og mudistansya. Ang maong lakang gihimo sa kadagkuan sa kapulisan isip ilang abag sa kampanya batok ni ining maong sakit. 6 feet away sa ato kay since we are the one of the frontliner ang PNP, so mao na pag-remind lang gyud nga dili mi posible mi nga positive or unsa man ang gani ang amoang naami infection, so mao na nga pag-isip warning ni siya sa ato ang community. Nakita nilang gamit kaayo kini labi na kay ang trabaho sa ubang mga pulis anaa sa field. Ug dili lang sab mga sakop sa kapulisan ang naproteksyonan, lakip na sab ang komunidad. PNP and the community and also with the family. Daan na hinuong miimplementar og mga kausaban ang mga police stations ug offices sama sa pagbutang og mga glass panel sa ilang police assistance desks. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Tighimo og lapida gipusil patay sud sa sementeryo Calamba ning Dakbayan, Cebu. Ang biktima na ilang si Carl Erica Garces, 30 anyos, ug lumulupyo sa sitio Mayahay sa naasoy nga barangay. Samtang ang sospek na ilalang sa pangang Idiboy nga matud pa nagpahimo og lapida sa biktima. Dihang gisukna na ni Idiboy si Garces sa wa pa mahimo ang iyang giorder nga lapida. Misangpot kini sa panaglalis ug dayon sa pagpamusil. Nakasibat ang sospek human sa maong krimen. Nasayran ang biktima na sila nakaniadto sa tiil apan nagkanikawas sa tinong kamatayon. Usa ang patay ug duha ang nasamdan sa managlahing aksidente sa kadalanan sa probinsya sa Bohol. Ang detalye ni Nico Sereno.
Patay ang usa ka lalaki human mabangga ang iyang motorsiklo sa usa ka ambulansya sa lungsod sa Balilihan, Bohol. Mato ni Senior Master Sergeant Ralph Renoblas, investigator sa Balilihan Police Station, nahitabo ang insidente sa barangay Buktol. Ang ambulansya nga gimaneho ni Ubaldo Balag paingon sa Tagbilaran City. Sa kurbadang bahin sa Dan, kalit nga nito nga ang motorsiklo nga gimaneho ni Rodel Hosol, taga barangay Dampas, Tagbilaran. Guba ang atubangang bahin sa ambulansya ug nagusbat sab ang motorsiklo. Daling gidala si Hosol sa Governor Celestino Gallares Memorial Hospital apan gideklara nga dead on arrival. Wala ra maunsa ang pasyente sa ambulansya. Sa laing aksidente, guba sab ang dung ning usa ka sakyanan human mibangga sa poste sa kuryente sa lungsod sa Cortes, Bohol. Sa initial investigation sa kapulisan, gikan sa lungsod sa Talibon ug paingon sa Tagbilaran City ang tag-iya sa sakyanan aron magpa-check up sa ospital. Apan pag-abot sa barangay Upper de la Paz, mibangga kini sa poste kay matud pa nakatulog ang tag-iya nga nagmaneho niini. Kidala gilayon sa ospital ang driver ug ang iyang asawa. Ang insidente nakamugna og grabing traffic sa lugar. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Gilugwayan sa Malacanang ang mga adlaw sa pag-divert sa mga international flights sa Mactan Cebu International Airport ngadto na sa Ninoy Aquino International Airport. Gipahibaw ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga suway kini sa memorandum nga gilagdaan ni Executive Secretary Salvador Medialdia nga gipirmahan ni adto lang Hunyo 5. Midugang si Roque gitumong kini aron masiguro nga masubay ang quarantine protocol sa pagbalik na unya sa mga international flights sa Cebu sa Hunyo 13, subay sa kamanduan sa Interagency Task Force. Ubos sa lagda sa Cebu, ang returning Filipinos ug OFWs ipaubos dayon sa swab test ug papaulion sa ilang panimay kung negatibo ang resulta. Apan sa guidelines sa IATF, ipaubos ang returning Filipinos ug OFW sa swab test 7 ka adlaw gikan sa pag-abot ug papaulion sa ilang panimay kung negatibo aron adto natiwason ang 14-day mandatory quarantine period. Sugod nga gidivert ang biyahe ni atong Mayo 29 hangtod sa Hunyo 5. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Nakakita og probable cause sa Mandawi City Prosecutor's Office hinungdan nga lagi pasaka ang kaso batok sa suspect sa pag-chap-chap patay sa usa ka babae sa Mandawi City niadtong miaging tuig. Ang report ni Nico Serino. Nico. Yes, Bob, nakadawat ang GMA Regional TV og kopya sa resolusyon sa Piskalya kabahin ning kaso sa babay nga gi-chap-chap sa Mandawi City ni atong miaging tuig. Ma-elevate na ngadto sa korte ang kaso nunot sa pagpatay sa sugbuanang environmental advocate ug runner nga si Angeli Lopez Quintanar. Sa miaging tuig, nakaplagan ang putol-putol nga bahin sa lawas sa lain-lain nga mga lugar sa Mandawi ug Cebu City. Ug sa pakisusi sa mga otoridad, nasuta nga iya kini ni Angeli. Ang igsuon sa biktima, misangat og reklamo batok sa suspitsado sa krimen. Bag-uhay lang among nasayran nga mipagawas og resolusyon ang piskalya sa kaso nga gisangat. Nakitaan nila og probable cause ang reklamo maong ma-elevate na kini ngadto sa korte alang sa husay ug adto sab makapresentar sa iyang habig ang gireklamo. Sa among interview kaganihang buntag, gitataw sa kapulisan sa Mandawi, wa pa sila'y nadawat nga kopya sa resolusyon. Daan ang gibarugan sa hepe sa CIDMU sa Mandawi City Police, lig-on ang ilang gisangat nga reklamo ug hugot sab sila nga nakamonitor sa dagan sa kaso. I am not particular kung naanay kuan sa resolution kay wala pa ko makadawat, pero mao lagi na nga I am expecting nga kuan jud kanang ma-file na to ang kaso. There will be an information that will be filed in court with regards sa ato ang ipasaka nga kaso.
padayon pa bab ni mga orasa nga gipanikabutan nato makuha ang habig sa igsuon sa babae nga biktima apan pa ni siya mutubag sa atong komunikasyon kay kaniya bab. Samtang sa usa ka page sa social media nga gi-create pagpanawagan og hustisya alang sa biktima nga si Angeli Lopez Quintanar bab, gipahibaw didto nga dunay kalambuan sa kaso ug ang iyang mga higala katong nagpost sa katapusan nga post sa maong page na nawagan ni sila bab og tabang sa mga kailasab kung doon na sila ma-rekomendar nga criminal lawyer gumikan niining mga developments sa iyang kaso. Bob? Dana ba kay official documents sa Nico? Hingan liko na kinsay suspect? Ang bana niya bab ang gitumbok nga suspitsado gyud ini bab sa maong reklamo parricide ni siya bab. Ang hitabuan ni bab gihatagan og gimbugaton sa piskalya ang mga pamahayag sa biktima ng daan sa pamahitabong insidente ug doon na sa mga ebidensya bab, doon ay mga circumstantial evidence gihatagan nila gimbugaton mao nga na elevate kining maong kaso apan gitumbok bab de bab sa piskalya nga dili kini pagpamatuod gyud ang determination sa probable cause wa magpamatuod nga guilty gyud kining maong suspitsado bab ang iyang bana apan kahigayunan sab niya ang trial unya sa korte aron makapresentar siya og ebidensya sa maong kaso bab. Yes, mao man ay regular procedure dia. Open ang atong Balitang Bisdak kung dunay reaksyon ang suspect, ang bana mismo nga mo'y gitumbok nga suspitsado og napasaka na gining kasong parricide. Salamat Nico Serino sa imong report. Sukad human masugdi ang pagpamakuna batok sa COVID-19. Wa pay ni usa ka senior citizen o kadtong adunay comorbidities kung may sakit o nag-inom og tambal ang nakaangkon og daotang epekto human mabakunahin. Siluan meron din sa report. Gipahibaw sa taga City Health Department nga sa matag tawo nga mabakunahan, maghatag sila og card diin ana ang numero nga ilang mamahimong matawagan. Apan gipahibaw ni May Cheryl Tipait, National Immunization Program Nurse Coordinator, nga hangtod karon wala pa sila'y nadawat nga reklamo gikan sa mga senior citizen ug sa adunay mga comorbidities nga may gipamati sa ilang lawas human mabakunahi. Sa karon sir, wala pa mangyoy nagtawag sa mga kaig sa among vaccination card na aman mi ibutang diha nga unsay kinsay tawagan ang ayan tawagan kung naa sila'y mud-on. So far wala pa nanawag na mo. Samtang ganihang buntag, gisusi sa City Health Office ang Hoops Dome nga magsilbi unyang labing dakong vaccination venue sa Dakbayan. Apan giangko ni Grace Mary Karungay, Nurse Coordinator sa City Epidemiology and Surveillance Unit, nga nagkuwang sila og mga nurses aron mopadagan sa mga vaccination sites. Iyang gipahibaw nga may napo ka mga nurses nga gi-assign sa Department of Health sa Dakbayan aron makaabag-abag sa vaccination program sa Dakbayan. Matod ni Karungay nga may 100 million pesos nga gigahin sa pagpalit og mga bakuna aron mo'y kuhaan sa gastuhan sa pagpadagan sa vaccination sites. Padayon usab nga nanawagan karon ang Dakbayan og mga volunteer nga moabag unya sa mass vaccination. Adto kuhaon tanan among mga resources from kanang mga personnel, transportation or kanang sa mga venues, sa meals, sa mga allowance sa mga kanang ni tabang adto nato siguro kuhaon. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Walay nalapas nga protocol kini ang gibarugan sa pangu sa Duterte pa rin movement sa gipahigayon nga paglusad sa grupo dinhi sa Cebu. Ania ang report. Sumani ninyo Padilla ang National Secretary General sa Duterte pa rin movement nga mituman sila sa lagda sa IATF sa launching sa grupo nga gipahigayon sulod sa usa ka hotel sa Dakbayan, Cebu. Wala gani kuno makaabot sa katunga sa kapasidad nga gitugot sa IATF ang mitambong sa kalihukan. Gipaniguro usab sa hugpong nga nasunod ang social distancing ug ang pagsulob og face mask. Reaksyon kini sa leader sa grupo sa may katap sa social media nga adunay nalapas ang grupo sa protocol tungod sa daghan nga nanambong. Wala mo intention to violate any protocol. We are very strict to that and we are stick to the IATF rule. Andam ang grupo nga matubang kon adunay himuon nga imbestigasyon. Giklaro ni Padilla nga way mga politiko sa tigom diin sektoral group lang ang naglangkob nga gaduso sa pagpadagan sa presidential daughter. For those people who don't believe, no explanations are needed. For those who don't, wala gyud ayaw ang explanation nimo. So damn if you do, damn if you don't. Basta kita
nagtumanta sa unsay mando sa gobyerno. Samtang wa pa makadawat ang EUC og reklamo mahitungod sa isyu apan nagpahigayon na sila og pakisusi mahitungod nini. Mato ni Konsyal Joel Garganera ang pangulo sa EUC nga angayan tan-awon usab sa mga hotels ang capacity sa mga kalihukan nga himuon sa ilang establishmento. There's going to be a investigation, find out how it happened, why it happened, and how long did it happen. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Bisan pa man sa kalisod ning panahon na karon, nagihapoy mga tao na naghatag og inspirasyon labi na sa ilang pagkamatinud-anon. Kinagipakita na ning usa ka kawani sa isla sa Bantayan. Kinsa ni oli og usa ka milyon nga pesos cash. Ania ang report ni Marie Dumabok. Nakapahingangha ni Rowena Paniki, 54 anyos, nga suding comfort room sa munisipyo. Iyang mapalga ng usa ka brown envelope nga puno di ay sa kwarta. Sa una niyang pagkakita, nagtuo si Paniki nga mga dokumento ang sud niini ug iyang gi-turnover sa in-charge sa information table aron iuli ko adunay mangita. Apan sa dihang wa gini-claim, iyang gisusi ang sud sa envelope ug nakita ang binulto nga kwarta. Mukan tidad ay kini og 1 million pesos. Pagkagrabe nga ka-nervous naman ngayon. Tapos di ako kasabot basta. Di ako katikang. Gusto na akong mugyagan ganito kay mag-CR. Di ako katikang. Napaladun doon. Di ako katikang doon. Ginervous magadak pag-ayo. Sa dihang adunay nangita sa envelope ug human na siguro nga mao na gyud ang tag-iya. Way pagduha-duhang iyang giuli ang milyones nga salapi. Si Paniki lumad nga taga-Bantayan ug 20 ka tuig nang nanerbisyo sa munisipyo. 8 ka tuig ang nilabay. Nakakaplag usab siya og 300,000 pesos cash ug giuli ra usab niya sa tag-iya. Matod ni Paniki, nanginahanglan usab siya og kwarta. Apan unang mosangpot siyang unahuna nga mas gikinahanglan sa tag-iya ang napalgan niyang kwarta. Bisan sa pagka-pandemic sa mga panahon, wagay na ako nagpatintal gayon. Wagay na ako nagpatintal kay sahay na ba oy? Kanang dili man ato ang dili man aton. Baka ra ta magka lisod-lisod og pangita basta kinabudlayan nato. Makuan ba ng Bantayan ba nga dili lang sa kaysa kuan na ato gyud mga kabilin pa nga mga maayong tao sa Bantayan. Si Paniki gipasidunggan sa mayor sa Bantayan tungod sa gihatag niini nga garbo sa lungsod isip matinud-anong empleyado. Oba ni Jun Solon. Ako si Marie Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Gibanawan nga siyam kabuan nga puya. Nakita ang wanay kinabuhi sud sa sako sa pasayunang investigasyon sa Station 3 sa Lapu-Lapu City Police Office na abtan o nabantayan na lang ni Francisco Gothong Bilicario, 42 anyos nga may sako ilawom sa lingkuranan sa mga pasahero. Nagtuo siya nga nakalimtan lang ang maong sako nga naibilin sa PUJ. Diha na lang na naibawaan nga doon na day kababayo sa kababae nga puya nga wa na maginhawa nga naasud sa sako. Samtang giawhag ni Mayor Junard Ahong Chan ang publiko nga ipahibaw kung mahitabo mang makabantay sa tao nga nagdaog sako og mituyo pagbili nini ilawom sa lingkuranan sa usa ka PUJ. Kung kinsa man ang nakabantay o nakaila niining gisudlan sa bata para kanako ang bata is kompleto gid siya. It's a 9 months old. Pahimangno sa mga motorista nga magmatngon sa karsada ni ay duha ka motorsiklo nga nagkasingki ay sa Maydan, Gorordo, dapit sa barangay Kamputhaw, Cebu City. Naangol ang driver sa usa ka motor dihang nalagpot human matumba. Ang gimanihong motorsiklo dihang nasaghiran sa gisundan nga motor. Ang naangol na ilang si Glenn Sarahina, tagalungsod sa Argao, kinsa mopadong na unta mo trabaho. Gitabang pa kini sa mga medics o gikargas ambulansya padung sa ospital human ang iyang hawak di na malihok. Ang gikabangga nga motor gimanihon usab ni Alejandro Cabahar, tagalungsod sa Minglanilla.
pangusabukton ang naangko ni Kabahar. Matod niya, hinayra ang iyang daganapan. Kusog ang motor nga mi-overtake kaniya nga misangpot na hinuon sa disgrasya. Pahimangno sa mga traffic enforcer nga magmatnyon kanunay sa pagmaniho sa motor kay gamayng sipyat lang musangpot yon sa disgrasya. Pipila ka mga iro sa barangay Tabunok, Dakbayan sa Talisay, positibo sa rabies. Tungod niini, Talisay City Health nang hingusog sa pagpamakuna og anti-rabies ug pagpangapon sa mga iro. Ang report ni Femery Dumabo. Gituga ni Dr. Mary Thessa Lorraine Alo, Talisay City Veterinarian, nga duha na sa mga iro sa Tabunok ang nasuta nga positibo sa rabies. Hinungdan nga wa sila mo kumpiyansa ug ilang gituyok ang mga barangay nga mas daghan ang populasyon sa mga iro. Ilang natala ang kapin sa 14,000 ka mga iro sa Dakbayan. Ning adlaw ilang gihimo ang pagkapon, pagpamakuna, deworming ug paghatag og bitamina sa mga iro sa barangay Bulakaw. Sa Tabunok mo tong among gi-focus dito that tungod ang Bulakaw is tapad naman siya sa Tabunok mo na nga usa sa siya sa atong priority nga barangay. Ilang gingos ganang pagpakapon kay usa kini sa nakita nga paagi aron kapungan ang pagkatag sa rabies. Mo sana yung mga puppies mapasagdan lang kay kani ang kaagi ni rescue sa mo papi pa sa labangon niya akong bata kay naaman sa rescue foundation gidasa mo kay ang shelter sa ilahan puno naman. Iro usad ngo nga bisang sa uning mog hipos mula agyod no, pero as long as kanang babakunahan nato dili ta makahatag og kanang kasamok sa atong mga silingan no, wa gyud koy nakitang nga problema ana. Limitado lang gihatag nga serbisyo sa matag barangay aron masunod gihapon ang health protocol. Usa-usab kini sa programa sa pag-obserbar sa Provincial Rabies Consciousness Month. Uban ni John Sulon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Giatagan todo ka adlaw sa BPLO ang Dakbaya sa Dakbayan Sugbo ang usa ka resto bar sa barangay Kasambagan nga gidagsaan sa mga tao ni atong weekend. Nakuhaan og hulagway ang mga tao nga nagdasok nga wa na gani magsulob og face mask sa uwan. Apan matod sa mga otoridad nga mipasabot ang tag-iya nga mibundak ang kusog nga uwan ni atong higayuna, hinungdan nga nagpasilong ang mga tao og wa na matuman ang social distancing. Apan gipadag ni Konsehal Joel Garganera ang pango sa Emergency Operation Center nga sipyat ang tagduma sa naasoy nga establishmento paghimo og lakang aron malikayan ang naasoy panghitabo. Kung dili mo tuman ang mga negosyante sa lagda, posibleng mo rekomendar ang EOC nga pasiradan ang mga masinupakon sa protocol. Nadagpan sa Drug Enforcement Unit sa Kawayan Biliran Police Station ang lalaki nga gidudaang sakop sa Communist Terrorist Group. Gitudlo sa kini nga gun for hire. Gila ang dinakpan nga si Samuel Pernites, 42 anyos, usa ka construction worker ug mulupyo sa barangay Tubig Ginoo, Kawayan Biliran. Nasikop siya atol sa bypass operation ug nasakmit gikan kaniya ang dili lisensyadong armas, upat ka pakiting shabu ug mga linikit nga marijuana. Matod sa kapulisan nga usa kini sa ilang gipangita nga gun for hire sa Biliran ug sa Leyte. Kini atong latest weather update Tuesday, June 8, 2021. Padayon natong gimonitor ang low pressure area ganyang alas 3 sa buntag, ang sentro na asa 285 kilometro, silangan habagatan silangan ng Borongan City, Eastern Samar. Kini nakasulod sa Intertropical Convergent Zone or ITZZ na nakaapekto sa Visayas kasama ng lalawigan sa Mindanao. Samtang habagat or southwest monsoon ang padayon nakaapekto sa may Luzon area. Ang tibuok sa Visayas kasama na ang Palawan, Kalayaan Group of Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati ng medyo mapanganuron ngadto na sa madag-umon na kalangitan ug naay mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog og kilat. Padayon ta mag-monitor sa ta mag-i-issue ng mga thunderstorm or rainfall advisories kasama ng heavy rainfall warnings ug sa latest development kining low pressure area. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomer Clarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST, maayong adlaw.
Cebu City Mayor Edgardo Labilla may hulagway sa masugwanon nga nadasig na sa pagpabakuna apan kuwang pa man ang mga bakuna nga magamit. Kinahinungdan nga nung gamayng porsyento pa lang ang nabakunahan. Subay ni gipadayon sa mayor nga wa pa kinahanglana ang paghimo og mga gimmick aron pag-inganyo sa mga tao sa pagpabakuna sama sa mga raffle nga gihimo usab sa Obama LGU. Aduna say ubay-ubay nga mga vaccination sites nga magamit ang syudad sa Cebu. Kanang mga incentive na ilang ipanghimo nga dunay raffle. Kaya ako nakita din sa Cebu, ang mga labi na mga senior citizen, they're excited. Ang problema lang kuwang sa atong vaccine. Mga batanong taga Mandaue gihatagan og dugang kay gayunan nga makatrabaho kini ang tanyag sa grupo sa mga kompanya nga mibukas og job opportunities alang kanila. Mga batanon ubos sa Alternative Learning System kun ALS ang ilang target nga matabangan. Samtang laing kalihukan nga ilang gihimo mao ang feeding program aron maabagan ang mga komunidad palibot sa ilang establishmento. Usa ka Briton ug iyang asawang bulanon nagpatukod og kapin sa 60 ka mga disenteng Pinoy-anan sa mga kabus nga molupyo sa nagkadiiyang dapit sa lalawigan sa Bohol. Ania ang report. Gipamatud-an sa magtiayong Terence ug Beth Martin sa lungsod sa Talibon, Bohol ang pulong #SpreadKindness kay mitabang sila sa kabus nga mga kaigsuunan. Kini pinagi sa pagpatukod ug mukapin sa 60 ka mga disenteng Pinoy-anan alang niadtong unay ikasarang sa mga lugar sama sa Gindulman, Hagna ug uban pa. Target nila makapahimo og usa ka gatos ka mga balay niining tuiga lang. Well, we're doing it because we're crazy. That's what we often think when we're walking away from some of the projects that we do, but we're doing it because it needs to be done. Aduna usab sila 50 ka mga scholar nga gipahimuan gyud nila og boarding house, gihatagan og laptop, cellphone ug tanang gikinahanglan sa pag-eskwela. Naghatag usab sila og panginabuhian sa mga tawo sama sa pagbuhi og baboy ug kanding. Labaw sa tanan, sila ang dangpanan ni atong dili makasarang og gasto alang sa mga major surgery o medical expenses sa mga tambalanan. Suma sa magtiayon nga wa sila magpaabot og balos sanglit ang Ginoo man ang sentro sa ilahang gipanghimo. Si Beth nakaila sa Briton nga si Terence kinsa miadto sa Bohol human gitay og ang 7.2 magnitude nga linog ang lalawigan. Paglabay sa usa ka tuig nagminyo sila og nagkatakdo ang ilahang kasing-kasing sa pagpaambit sa ilahang kaluoy ngadto sa ilang isig ka tawo. Pero nga mong purpose ang kasing-kasing is mutabang makita sa ubang tao nga grabe ang Ginoo, di ba? Kung nalang tay pagtuo sa tong kagalingon, natay pagampo sa Ginoo, then ang Ginoo is maghimog ways, magamit og mga katawhan para mutabang sa tong matag usa ka kinabuhi. Ang sugilanon sa magtiayong Terence ug Beth nagpakita lang nga tinuod ang #SpreadKindness nga unta manakod pa sa uban. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Mga kapuso, inyong makita kining mong episode sa official website sa GMA Regional TV sa www.gmaregionaltv.com. Bisitaha usab ang atong official YouTube channel GMA Regional TV o gi-click ang subscribe button alang sa mga init ug nag-unang mga balita ug kasayuran gikan sa mga rehiyon. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil lang na sa gawas sa nasod nga nakisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bambi Nalsaro ug maayong hapon mga kapuso.